Yo people, welcome to Bitok Bitok University! Kumusta mo tanan diha? Kumusta mo tanan? Og labi na, ako nang i-shoutout, labi na ka ng mga OFW nga gahimon akong video pang pa-good vibes sa pawala sa kamingon nila diha. Mabuhay mong tanan. O sa tibok, mga Bisaya diha. Sa tibuok, Pilipinas, nga kasunod sa Akua, bisag gawa sa Cagayan de Oro, mayong adlaw kaning tanan. Ang atong istoryahan karon, ladies and gentlemen, masuko na ang tanan mga lalaki. Ang top 5, ang top 5 na mga classic na mga kinaiya sa mga lalaki. Ang tinuod nga lalaki. Number 1, ang mga lalaki garbuso. Kini nga pamilya, ako ang amahan. Dapat ako ang magbuhi ani nga pamilya. Kay ako ang amahan. Na lang daw, biwa na ba tayo bugas? Mangutang na lang ta kang mama. Bahala ko na tayo makaon. Basta kay dili ta mangutang sa imong mama. Abi pala kung sa ilang isulti diya. Nga inutil ko nga pagkabana? Na lang, sorry, pero actually, gitagaan ako kwarta ni mama na nasa ako diri. Unsa man ako na lang uli ka, mama. Natagaan na di ka? Nanadi kay kwarta diha? Ayaw na iuli. Unsa, gabiin na ron. Kung imo pa nang iuli, makahasol rata. Di ayaw na iuli ang kwarta. Sa sunod, next time, di na kita mangutang ha. Last na ni. Last na yun nga atong pagpangutang. Asa man ang kwarta be? Ulit ang bugas. Madali. Asa man? Mao ba? Pride pa more. Number 2. Ang mga lalaki. Chick boy. Uy, kadyot lang. Di ba minyo naman ka? Ano manguyab man ka na ako, uy? Actually, tama ka. Actually, minyo na yun ko. Pero sa tinod na lang, kanang orag wala mi klaro sa akong uyab karon. Sige mi og away lately lagi. Sige mi away, may klaro lagi na. Char, ikaw bitaw. Nakita kaya na ako sa Facebook. Sweet kaya mo sa Facebook. Sa Facebook? Actually, kanang picture sa Facebook. Napugos na ko, ana. Napugos na ko. Actually, gid ko yung naganahan. Kung tanaw ni mo akong smile, barag hilaw kaya akong smile, ana. Actually, shaky gid akong relationship karon. May gani kay nailata ka. Mao ba doy? Number 3. Ang mga lalaki siloso. Hello. Bantay lang yun ka. Anong dugay magiging makatubag? Siguro busy siya kasi na mong lalaki diya. Basta galing ko, mag-gara na yung ka diya. Bantay lang yun ka. Basin na nakailain diya. Basin na kailain ka text. Basin na kailain ka tawag. Anong ganito naman i-busy mong phone? Or basin, nagpinapuok na bukag shorts diya, no? Nagsiling-siling na bukag sa gawas. Nagpatmangat-mang na bukag ni pare. Bantay lang yun ka. Basig dugay na ko na magibinuangan, ha? Sige na. Babay na. Maglagot lang ko makadugol ng mga anak. Sige na, babay na. I love you. Sige, babay. Ayun na paglaglag, ha? Babay. Hi, babe. Uy. Yes, babe. Naligo na ka? Naligo na ba ka? Manaligo karon. Pag umana ko dali, musirit din ko diya. Ayaw ka bala ka, magdala ko panihapon. Ano pagluto? Ay kabala ka, sakto na ni nga sudan. Pag umana ko kaon sa sudan, ikaw na po akong kaunon. Sa kung sao na niya pagsulti ang tanan, bisag nag-iyan nang gi-explain nga, dili lagi, siloso kay binuhatan. Number 4, ang mga lalaki. Bisag na sapo na.
Wanang gitawag nga deny to death. The Denial King. Unsa lugar daw ako nakita, ha? Unsa lugar daw ako nakita. Nganong kamo raman lagi duha sa kwarto, ha? Nganong kamo raman duha, ha? Tubag. Daghan manggon mi ato kauban. Daghan mi ato. Natimingan lang nga nauna na sila uli mo ng kamera duha na bilin. Mao ba? Unya. Nganong wa man mo mga sapot, ha? Pagka-explain nganong wala mo sapot, ha? Igang man nakita ba nimo to? Igang man ang room, wala aircon, wala electric fan, guba. Tapos na brown out pag yun. Munang wa may mga sapot, wa may mga sinina. Naghukas na lang may kaigang. Basa na mong ilok. Mao ba? Sige, palusot yun. Sige, paki-explain ani. Ngano man nga naglingkod man siya sa imo, ha? Nganong naglingkod man siya sa imo, ha? Tubag. Ay, sus. Wa man ko'y bangko. Munang gi-offer na lang ako akong kaugalingon nga imo niyang bangko. Munang iyang gilingkuran. Ha? Mao ba dong? Ha? That's what I'm saying, baby. That's what I'm saying. Number 5. Ang mga lalaki, dili lang mga babae. Ang mga lalaki, chismoso. Chismoso. Brad, ato na ni Brad, ha? Sikreto na ni Brad, ha? Ay, saba, Brad. Ha? Unsa na, Brad? Unsa na, Brad? Sulti ako, Brad. Unsa na, Brad? Ang misis sa tong amigo ba? Ay, pagsaba, ato rin na sikreto niya. Ang misis sa tong amigo ba? Pandamay, Brad. Burikat mo ito, Brad. Burikat. Mau ba? Pag sure diya, ay. Sa pitaka lang ang istorya diya, ha? Pag sure, good. Tinood lagi, Brad. Promise. Nakita na ko, Brad. Sexy kay siya, Brad. Tapos gikuha sa sasakyanan, Brad. Gikarga, Brad. Mau ba? Grabe, no? Huwag ko ma-expect nga na siya nga klase nga pagkababae ba? Sure, magiging ka na, Brad. Kisa lang may nakabaluan ni Brad. Basig, dagan may gistorya ni mo ani, ha? Kisa lang may nakabaluan ni Brad. Gamay ra kong gisultian ani, Brad. Urag mga 30 lang siguro ta nakabaluan na. Urag 30 ra ta kabo. Say what I mean, baby. Say what I mean. There you go, ang atong top 5 para nako nga mga classic na mga kinaiya sa mga lalaki. Kung na mo'y gusto idugang, i-comment daw below, ha, para makita nato kung natay batch to. Alright? Kung ganan mo nga video, paki-like, paki-share, and please ang inyong mga comments, vitamins na mo. Dagan salamat sa intalan. Thank you very much. I love you all. Thank you. Please subscribe. Bye.